Adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Tony, hingkod ang pangidaron, minyo, apan wa pa may anak. Itagot na lang sabang among address diri sa Mindanao. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa among sitwasyon nga wa pa may anak. Usa ka sundaw ning akong bana, ug kami na dihang nag-training pa siya. Aron ninyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Kumusta ang training, love? Kapuya na pa eh. Stress na kay ko sa kapoy. Unya, unsa man? Mupadayon pa ka sa pagkasundaw? Uy, nasugdan naman ko ni. Kung para ni sa atong future love. Kundi na nimo kaya ang training, okay ramang good kung mo back out ka. Square na ka og laing course. Kay kasabot gyud ko nga kapoy kay kaana. Okay ra lagi love. Kung maong sa ding akong damgo kung sukat sa gamay pa kong bata, ang magsundaw, Ikaw, basta kaya pa man ka. kaya pa. Para ko mo. Ay, pagkinahan ko ay. Samot jud ko ka-in love nimo anak ba? Ganahan sa kwanita. Bita love, buha ka. Hindi ko kapaabot nga hingpit akong masundaw love. Kay human niya ini, magpakasal na ta. Ay. Unya na tamang kunaon na anak we. Unya na tamang hiskot anak. Kung mulampos ka na diha. Basta, magpakasal kita love. Rene. Sigurado na gyud ay ka anang uyab nimo. Oo nga. Kaya nga naman di ay. Magsundaw ba yan na? Nga naman di magsundaw. Jesus, hibawaan na ng daan ang mga sundaw. Mga palikiro kaayo. Mama, saboy. Ga-discourage pa ko ni mong Rene, ma? Ay, wati ka discourage. Uy, ang ako lang ba nga suhituha una ng tawana. Kay sus, kabasa ko sa social media ay. May asawa nga nagpost nga nangabit ang iyang bana nga sundaw. Ma, Kani ato pa di ay na mahibaw nga daghan daig babae sa uyab pa sila. Apan gipakaslan gyud sa babay aron kuno maiya na. Niya sa may naitabo, ang resulta pag minyo nila na mabay gihapon. mao ba, ma? Mao kayo. O gikan sa pagtraining pa lang sa maong sundaw, nitabang na og gasto ang babay. Pangayo pa og bag-ong sapatos, pagtraining, kay siya na lang kunoy way bag-ong sapatos. Unya pag himan-himan, gidihitras laing uyab. Uy, kuyawa ko na. Mao na. Apan ipakasal paghihapon niya ang babae. Kay nagtuo nga kon maminyo na sila, mag-usab na ang iyang nabana. Apan, mas nisamot. Lipaton lang kuno nga, muadto og laing lugar kay mag-bike-bike lagi kuno. Kipalitan pa sa asawa og bike. Unya, sa lain di ang babae ni adto. Hindi pa tingali ingon anak sa Rene, ma. Ayaw pagsulti og patapos diya. Kay kasagaran sa mga sundaw, babaero. Lahi sa Rene, ma. Nahibaw kong lahi siya. Mahal ko niya, ma. Gusto ko nga siya ng mamahimong amahan sa akong liwat, ma. Dili ka ako maglisod nga makaapo ni mo to ni. Kaya nga naman, ma. Kay og ang mabanan ni mo sundaw. Tagsaraon niya mo magkita day. Kay musaka naman unya na sa bukid. Og gawas nga tagsaraon niya mo magkita. Layagonon baya ka to ni. Og ang babae nga layagonon, lisod pa mabdusan. Recorded by X Thunder Gaming. Daghang sulsol nga dili maayo nga usa ka sundaw ang mahimo na kong mabana. Kay mga himabay kuno na sila. Apan, wa ko na panumbalinga. Kay ako ang mas nakaila sa kong uyab ni atong higayon na og dako kog pagsalig niya. Og tuod man, dihang hingpit na siyang nasundaw, nagpakasal gid mi. Siya paghihapon ang akong ipakaslan. Si Rene.
Unya? Kapaw gyud na sigarilyo ni mo Lapoy. Sorry na, God. Saon, di mo ginin ako mabiyaan, oy. Kaya mo naman magkaparelax na ako. Ay, lain na din mo magpisyo eh. Maglisod man day kagbiya. Ayaw nag-i-apply sa babae ha. Agoy. Naibaw na ko og asa ni Padong Sariyahay. Og nahibaw ko unsaon nga maundang ka ana. Kini ang makapalimot nimo anang hugaw sa imong nahunay. Saliog na siya unang muhaw. Kilok diya ba? Ihurot na ko nga kung kanan nimo. Aro dili mahitabo ng dautan nimong una-una. Kuntuan ako sa kampo. Oh, unsa man to ni? Wa pagyod. Unsa man ma? Labing kaayo mong rini kon mauli sa inyo. Sige hagwa ay, kinatawaan ay. Magitik kay pa bisag mamismis las tanom. Taod-taod guroyon dayon kang rini sud sa inyong bay. Di god mahuman ang pagpamisbis. Unya sa man, wa pagyod na mo mabdos day. Ay, si mama pa. Himantayon kayo eh. Sige di kang pamantay na mong rin ma. Mistil pabagod na nga naaraman diya sa atbang ng inyong bay. Makita magyud na ko ang pirmi ninyong buhaton. Ampot bitaw ma eh. Gipaning kamutan biya na mong rin nga mamaktos na gyud ko ma. Maunang kung mauli gani siya, gahinan gyud na mo og panahon ang paghimo na unta sa among liwat. Apano man gyud ma eh. Kaya ikaw lagi siguro ang may diferensya. Layagonon ko ka. Nya, tagsa pag yung mauli sa rinidas inyo. Tony, isaway ko nung nagpakonsulta sa doktor. Ako gyud ka ang may diferensya ma. Murag di man ko makadawat anak mo eh. Kung dili ikaw ang may diferensya, basin og sirene. O ganong sa rin man sab. Kay basin og baog na siya. Unsa? Wa pa gyud mi makapacheck up sa kumbana kung kinsay may diferensya namong duha. Kay basin pa di ay kung walang gyud mi makatiming aron mo mapdos na ko. Pero duha na mi katuig ron human makasal. Apan wa pa gyud mi makaanak. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, layagonon ko sukad sa akong pagkadaga. Nganong may sama man akong mga babae? Ngano di ay nga dili manutultol ang among rikla? Unsam di diferensya namo? Ikaduhang pangutana, kung maumay hinungdan nga nung wa pa kumumapdos kay layagonon ko, unsa may chance o among buhaton aron makaanak na misa kumbana? Ikatulong pangutana, grabe ang kahago sa kumbana during sa training niya sa pagkasundaw. Posible ba sab ka ha? Nga mauni hinungdan kung nga nung wa pa kumumapdos? Ikaw pa katapusan. Grabe sab kaayo manigarilyo ning akong bana. Usab sab ni sa hinungdan kun nga nung wa pa mi makaanak. Usa may buhaton sa kumbana aron makaamdang siya og panigarilyo. Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tony. Mayong adlaw mga suging tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Once again, anay nasa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran reklamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlong ang pagtulungan karong adlaw mao kini nga think what you choose to become. If you are convinced about your choices,
pursue. Gana nga ug ganahan gyud ka as long as it is not against the law, ha. Yeah, we will be guided by the moral norms and moral of the society where we are in, no? Ilang po kay ganahan po ka murag imo lang kung gilingon may gisabot, wa po ka mo konsiderar kung acceptable ba sa mga tao sa imong palibot. Okay? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Tony, 35 years old, taga Mindanao. Minyo ni siya pero wala pa'y anak. Sundaw ang iyang bana, no? May tungod ni sa iyang menstruation, no? Suma sa atong nabati ganina sa drama, problema si Tony sa iyang menstruation. Problema ni Tony nga menstruation na pagipang-great sa Mindanao, no? May pagpaminaw din ninyo diha. Glan Sarangani, no? Daghang kay tag mga suking tigpaminaw da sa Glan Sarangani sa Mindanao, sa Surigao, Marajao, Carajao. Mama Juliet Kaminggi, thank you very much sa imong pag-invite namo ni Danny Kugtas ug ni Jublak Lukinti sa imong birthday, no? Mga taga Mambaling, Cebu, si Alan, si Pina ug si View, gikan ni Maika Kaye ug mga taga Sulok, Davao del Sur, mga Arcillas, Azores, Giniston family. Ug bago lang rin akong na-meet diha sa Matalom, Leyte, no? May pagpaminaw diha ni Ma'am Rosario Gulo Yana ug ni Ma'am Gulo Hirona. Kalimot ko si imong first name, ma'am, no? Basta kay salamat kayo sa inyong pag-abi-abi na ko. Nagkita mi nga to sa Gaisano sa Masin City. Ngita ko coffee. Ito yung istorya mi dito. So thank you very much. So kung mga kapilido sa Matalom, Leyte ug Tomas Upos, mga Obra, mga Duran family, maadjong pagpaminaw ninyo diha sa Southern Leyte, labi na diha sa Sugod, Southern Leyte. So ang atong magtatampo kung balikon si Tony, punto medical ning problema ni Tony, may tungod ni sa iyang menstruation, no? Sumasa nabati ito kasi sa drama. So unang pangutanan ni Tony, layagunon ko sukad sa akong pagkadalaga. Nganong may naaman nako, rather may sama ba nako namong mga babay nga ngano di ay nga dili man mutultol ang akong regla unsa may mga diferensya, no? sa pagrigla. So daghang mga hinungdan nga nuban nga na may mga babae nga dili regular o layagunon ang regla, no? Bata pa man ni si Tony, 35 years old, no? Hormonal ni siya, niya dili na to ma-roll outon kung naa ba kay pelvic inflammatory problem or simakulang ipalayo lang og naa ba kay uterine problem, by mayuma o fibroida, na by infection, na by polyp, no? Ang uban man ng mga babae nga naay irregular or daily regular nga menstruation na sila polycystic ovarian syndrome. So wala ko nagingon nga naa ka na, pero posible na siya nga mahimong maoy hinungdan, no? Kay kanya-kanya baya og kainon ta hormonal level ang kada babae nga mukan depende po sa imong nutrisyon, imong physical conditioning o regular ba ka mag-exercise, no? Dili ba ka all the time under stress, no? So may mga factors mahimong mahinungdan ngano man nga na may mga babae nga layagunon. Konsulta lang ka og ubigay ni diha sa Mindanao man ang inyo kumusulti pug asa dapit sa Mindanao. Ikaduhang pangutana, kung mao may hinungdan nganong wala pa ko mo mabdos kay layagunon ko, unsa may chance sa among buhaton aron makaanak nami sa akong bana. Okay, so daghang mga pamaagi o ora ang mga sundon ang akong sa among libro ginaingon na para magkaanak taas ang tsansa nga magbuntis ka, mas maayong na sex contact around the ovulation time, mga 14th day from the first menstrual period. Pero maulagi na problema po sa ingon naning irregular ang menstrual cycle, kay dili ka maka-predict when is your ovulation time, kay layagunon man ka. Magpagam yung kag ubigay ni Tony, no? Para nga mag-guided ka. O niya, kanang good physical and psychological
ingnon ta functioning, no? Kay apil baya po na kay kining sexual act ba may pagka psychological baya po ni, no? Nga you enjoy the act nya good timing, no? So, kung ingon ako around the ovulation time, ingon man ganito nga among maestro sa ubigay ni sa una o sa family planning para kataasan chance nga magkaanak mo bay, more frequent nga sexual contact kunya kinalpod nga normal pod ang sperm count sa imong partner para nga taas ang tsansa nga magkabuntis ka. Kay katulong pangutana, grabe ang kahago sa akong bana during sa training niya sa pagkasundao. Usili basab kaha nga maon ni hinungdan kung nganong wala pa ko mumabdos. Daghang mo mga sundao nga daghang anak, dili lang mga sundao kun dili ka ng mga tao nga trabaho og mga very extraneous nga trabaho, physical o mental nga trabaho, no? Kuan gyud kayo, pero ngano nagkaanak man sila. So depende ra gyud na sa iyang body conditioning. Ako i-suggest nga how about kung magpa-sperm count ang imong bana o masuta kung normal ba iyang sperm count para nga maka-suggest pod ta og sabay mga mga angay hinungdan o angay buhaton para nga mudaas ang tsansa nga magkaanak ka. Pero ay imagine kay kini magong sundao ma-assign magud sila ng lain ng mga dapit, maybe ang inyong frequency sa inyong panag-uban is limited pod. So sa punas mga factors to be considered nganong until now wa pag ka nagbuntis, no? Maybe very very seldom na sad mo o dili kayo frequent mo na ay contact, no? So, mao na ako istorya sa katulong pangutana. Kaupat ka pangutana. Grabe sa kaayo manigarilyo ang akong bana. Usaba sa ni sa hinungdan nga nung wala pa mi magkaanak. Unsa may buhaton sa akong bana aron makaundang ni siya og panigarilyo. So, naatay mga tambal ani nga magpaundang sa sigarilyo. Na ako mga pasyente ani nga kuan kanang naigo aning gitawag tog nicotine patch, no? Ako bago lang ko nito galing gikan sa Japan, murag tagsar may mga tao dito muna bako dito sa Japan, sa Osaka, sa Kyoto, Hokkaido, dito sa Sapporo ni kana ko ng mga lugar ha. Pero nganong nahisgutan na ko Japan because nako isa ka pasyente din sa Cebu nga nagpalit siya og nicotine patch gikan sa Japan. May ani sa akong clinic kining mga may this is a form of addiction man god, no? Dili lang ang addiction shabu, marijuana, cocaine, heroin, kundi na po'y cigarette inunta siyang usual nga pagahimuon kundi siya makagamit sa mao nga substance, no? Gawa sa alcohol, cigarette, mao ni mga duha ka common nga addictive mga substances nga legal, no? Di makadakpon og manigarilyo ka gawas kung naa ka sa no smoking area, no? Pero generally pwede ro ka manigarilyo na ka sa mga pribadong lugar, dili lang public places, no? So dili siguro may hinungdan nga nung wa mo magkaanak nga kay tungod ka ng nigarilyo ay mong bana. There must be another reason. Kung balikon, mas advisable nga mo submit siya for sperm count o nya mas regular ang iyong sexual contact o magpagam kag ubigay ni para to address your kanang layagunon problem. Alright, so hinaut na kay nakutlo nga pagturunan karong adlaw tuni ngadto sa atong mga listeners all over the world, no? Sa Dubai, dia sa Qatar, si Albero og si kinsa Milyon ni Kimpan og si Barliso, no? Mga Barliso family dia sa asa nang inyo sa Bunbun, no? Kilingan ni Mino Gabisay, kumusta naman ka men? So from all of us here sa Radio Mindanao Network, Production Center, Radio Mo Nationwide, once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye.